Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang konyo sa pangan nga Suset, 38 anyos, minyo, ug may usa ka anak. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa panaglalis namo sa bag-o namong silingan, bahin sa right of way. Naamang gud sa likod sa among luna ang ilang yuta. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nahali na din ang yuta sa tong likod, no? Ngano nakasulti ka man, anak? Na naman yung nagkural-kural sa property. Mao ba? Gioferan ba ya unta taan ng luna ang atong paliton sa? Unta. Apan, dili man na to kaya, gud. Nindot ra ba unta ng luna diha? Plano unta nako ng buhatan og poultry kung kita pa'y nakapalit. Ay, husto na ning mini grocery store alang nimo eh. Masobra na sa nagkahago nimo kun. Daghan na kagatiman nun. Di man good. Siyempre, mag-hire gyud unta tao trabahante. Bisan ba usa o duha ba? Kay maayo na lang dugang sa income ba? Makaingon lang ka ana, kay okay ra ning atong tindahan. Ug may trabaho sad ka. Kay gagmay pa maning atong mga anak. Pero kung managko na una ni po ng atong mga anak, kung mag-college na, basig makuwangan tas budget. Oh, pero wala man tayo mahimo. Nahalin mo na sa lain ang luna nga naas tong likod. Dawato lang nato nga may bag-o ng silingan. Kinsa man ang kikasulti ni Bert sa gawas? Murag nagsinyas-sinyas man og agianan sa kilid anang among yuta. Kinsa man na siya? Nahuman na sila sulti. Og niya na din ipaingon si Bert. Bert! Kinsa man to? Sila di nakapalit sa yuta sa tong luyo. Aw, mao ba? Niya nga naman ko, no? Nangayo ko no siya right of way kining kilid aning atong yuta. Aw, may agianan naman na. Agianan naman ang daan sa una pa. Dugay na ana. Right of way ko no para silang sakyanan. Unsa? May sakyanan din na sila. Kaya magtukod man islag water refilling station diya sa luyo. Agyaanan ko no sa ilang delivery truck. Oh, mao ba? Unya? Oh, okay naman tingali, di ba? Nisugot ka? Ilang man ang katungod ko nga mangayo of right of way. Kinaaman sa likod ning atong yuta ang iyang napalit nga luna. Unya, makuha aning atong luna. Oh, maingon-ingon dyan yan, ha? Anis laagi kilid ining imong tindahan. Dili ka na makahasol na to, Bert. Kung muagi lang, nga na makahasol man. Dili lang na to idaw nila ang ilang katungod ko. Bert. Bert! Ngano ka, oy? Sobrang siling atong silingan sa likod. Ha? Nga naman? Nag-away mo? Nagkasultinig ko sa bahay sa right of way nga iyang gipangayo. Nakuha sila siyang gipangayo, oy. Aron ko nung makasuot ang iyang delivery truck. 5 meters man. Ha? 5 meters, gyud? Nakuha sa gudana, Bert. Nahasol na gyud hinuon mi aning among bagong silingan nga magnegosyo og water refilling station sa likod sa among yuta. Kay nangayo sila namo og road right of way. Apan sila man ang magbuot kung pila ang gidakon sa among ihatag. Kay delivery truck kuno ang ilang paagion. 5 meters ang ilang gipangayo nga road right of way. Dako man kaayo ang mapahak sa among yuta. Unya, di ta mosugot anak Bertoy.
Unya, reklamo man kuno sila kung dili ta mohatag. Basig, ipatawag sa barangay, ana. Aw, mas labing maayo. Aron mahusay ta didto. Makasulti sa tas atong side ba? Kay di magud kung right of way lang, agianan ra sa tao ang dapat. Grabe na silang 5 meters, uy. Mura ra bag isog kung tawana. Unsa? Na, mo'y gidangat ang kalakiha. Unta, sila ang magpaubos kay sila'y nanghangyo nato. Sila na dahin, oy, magpaisog-isog. Oh, di sada maayong ila, oy. Mao gina din ang ganahan, oy. Na makita og kontra, labi nag ato pa yung lingan. Pero kinahanglan sa tamubarog sa atong katungod, Bert. Kaya ato gud ninyo ta. Og kita ang nakauna og pahiluna dinhi. Mangandam na lang ta, oy. Kibasin og reklamo gyud ta. Na, may gidangatan aning kalakiharon. Kita pa'y muhatag nilagdaan, kita pa'y ireklamo. Only in the Philippines. Imong sukli dong, oh. Nera imong gipalit. Salamat. Ikaw ba asawa ni Bert? Oh, ang lalaki man nga nangaya na mo og road right of way. Oh, ma'am? Sir, ako. Nga naman di ayon ta, sir. Nabang bana ni mo? Now, ano ba ron, sir? Kay ito as trabaho. Nga naman di ayon ta. Di man ko naman musugot nga mangayo ko right of way. Ha? Ako na lang paliton ng inyo yuta. Unsa? Ay ibaligya na lang ninyo ng inyong yuta. Unsa, ma? Likay mo subot suset. Uy, yung sakripisyong inyong mga kinabuhi diha. Nabiya mo'y duha ka anak. Balhin mo og puyo sa imong bahin nga yuta dinhis ato. Pero, ma, naintaw ng akong negosyo dito. Pagandaan ko sa among yuta, ma. Og may mga suki na ko atong lugara. Kusog ba yung halin ako sa feed sa manok ug baboy? Unya lagi. Kung ingon anak kasamok ng lugara, nga nakasilingan mong mga maldito. Sula sa doon naon, anoy. Anong naabot pa ng tawhana sa among lugar, oy? Kung sa akong bahin, dili gyud ko ganahan nga ibaligya ug mopahawa mi sa among luna. Kay gawas nga hinaguan ni namo sa kumbana, maayo sad ang dagan sa among tindahan dinhi. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod, unang pangutana, ang bagong tagiya sa yuta sa among likod, gustong mangayo og road right of way alang sa ilang delivery truck. Dili ba gud sobra ra kaayo ang ilang gipangayo nga 5 meters? Ikaduhang pangutana, may katungod ba ming mobalibad sa iyang gipangayo nga road right of way? Kay may gihatag naman ming dan nga igong makaagi ang tao. Igo na ba kini? Ikatulong pangutana, pila man gyud ay ang sukod nga dapat namong ihatag nga road right of way sa among silingan. Kung mamugo sila, unsa may angay namong buhaton? Ikaw pa to katapusang pangutana. Gusto na lang nilang paliton ang among yuta. Dili ko mosugot kay gawas nga kami ang nakauna ning lugara, maayo pud ang dagan sa among tindahan dinhi. Kung ang road right of way lang ang among pabayran nila, okay na ba? Unsa may pamaagi? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Suset. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw akong tingog inyong mapaminaw kay ako mo'y mohatag ninyog tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana mga problemang may punto legal personal, mga problema nato sa ato ang mga karelasyon, kapika sa ato ang kahimtang, mga kabtangan, mga dokumento, ato ang mga kontrata, ato ang mga records, no? Sus, ay mo pagduha-duha, ipadala dayon ang inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page.
pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ato ang letter sender karong adlaw tawagon nato sa pangalan nga si Suzette. Na bati nato ganina sa drama nga 38 years old siya, nay usa ka anak, minyo, pinaagi sa asa man nagipada. Kini ang akong suliran official writers page. Daghan kay magpadag suwat nato guys sa kini ang akong suliran official writers page. No, ubay-ubay gyud. Hala, kada adlaw na ibag-ong suwat no mo na paabot lang gyud tagamay sa mga nagpada. Amo lang yung giawhag nga ipakumplito ang mga detalye sa inyuhang mga suwat. Ayo diretsong pangutana kay maglisod taghimog drama niya mas tingalig. Sipyat palami di mao ang mga nahitabo ba niya usahay ra ba? Ang atuang tubag anang inyong mga pangutana wa na magdepende sa pangutana lang, no? Usay magdepende gyud na siya sa background, sa sitwasyon para ato ma-weigh og tarong, no? Mas tarong man pud ato mahatag nga tambag. Mo ni ang suwat ni Suzette nga atong napuan sa napaminaws drama kay nagkalalis ni sila sa ilang silingan tungod sa right of way, no? Kay nababoy man ning yuta atong ilang silingan kay naaman sa likod unya murang diha gid magsugod ang bikil tungod kay sila may way agianan ya mangayo sila og 5 meters kay naa may delivery truck ang katong ilahang silingan unya di ta sila gyud pod mo sugot nga maoy inana kadako kay makuan man ang ilahang yuta nya pila na ba yuta ron mahal ra baning yuta. Wa man siya musulting asa, pero maski asar ta, naagnay dakong valor, no? Dakong value ang mga yuta. Unya, mahog manggod nga marang gi-offera na lang og palit, unya, likay na lang og kunog yudoga gubot. So, mauni ilahang pangutana kay nara ba pud tindahan no si Suzette ato ba atong nakuan sa drama pud nga napo dito ilahang balay napo dito murang ilang gamayng panginabuhi no ginagmayng rakit-rakit pud. Unang pangutana, ang bag-ong tag-iya sa yuta sa among likod gustong mangayo og road right of way alang silang delivery truck. Di ba gud sobra ra kaayo ang ilang gipangayo nga road right of way no. Now ang kanang road right of way ato lang sa nang klarohon kanang road right of way no mo na siya ang dalan nga atong itagana sa katong mga yuta katusama ani sinyong silingan nga nababoy sa likod ug way agianan because wa sila'y access to the main road no. Now ang kaning ato ang road right of way, ato ang balaod under na siya sa civil code. Now, ang akong pangutana, ang road right of way, ang iyahang gipangayo kani 5 meters kay naa sila'y delivery truck. Now, ang kaning civil code nato nga nag-ingon nga angay bagyud ta mohatag og road right of way, the answer is yes. Kung naay mga certain conditions nga kung pananglitan wa nagyoy laing agianan and that the best option nga kani nga road right of way nga gi-identify is the one nga nearest access to the highway ug one nga dili po gud inon ana kabug-at or maapektuhan pod ang tag-iya sa yuta nga muy mohatag og road right of way no. Now kani siya pribado man ni di man ni subject to subdivision. Ang pangutana unsa mangyud Attorney Elaine, unsa mangyud kalapda ang road right of way nga angay ihatag no ngadto sa usa ka tawo nga mangayo og road right of way sa usa ka tag-iya. Wa gyud klaro nga area or specific na area nga gisulti ang civil code. Ang giingon sa civil code kaning article 651, the width of a road, the width, ang gilapdon, of a right of way is determined by the needs of the dominant estate requiring access. This can be changed over time as the need of the property arises. Kinsa man ang dominant estate? Ang dominant estate, mauna siya, dominant, howd. Ano man, howd, not in a negative way, ha? Dominant kasi siya'y nangayo og road right of way. No? Muna nangayo. So, ang kani, in this case, ang katong ilahang silingan ni Suzette. Ikaw, servient estate. Ikay nagpaluib. Ikaw may mapugos og hatag og road right of way.
no? So, pero wa na nag-ingon kung 5 meters ba. Niingon siguro ni siya 5 meters kay naaman sila delivery truck. Pero, ang ako sang pangutana, when you talk about delivery truck, it means to say na ay negosyo, na ay business. Kay pero ang akong pangutana, unsay classification or zoning sa inyuhang yuta. Kay kung ang zoning ana is residential, dili pwedeng na ay delivery truck. Okay? So, pwede ka mo balibad nga kung residential man ni, autoray pwede. So, pwede ka mo balibad sa 5 meters, pwede rin mo 2.5 or 3, igo nga makaagi ang sakyanan. So, pwede ka mo balibad, ana, kay mo violate man pud sila og zoning ordinance, no? So, munang wag yun na define clearly sa balaod because magdepende man na sad siya again sa classification na ay mga certain, anggid na siya, no? So, like I said, kung residential ni, then dili pwede ra kakabalibad og delivery truck. Okay? Di man ni negosyo, di man ka pwede magnegosyo diha kay residential man ni, di man ni commercial. Okay? Ikaduhang pangutana, may katungod ba ming mobalibad sa iyang gipangayo nga road right of way? Kay may gihatag naman ming dalan, igo makag-agi ang tao. Igo na ba ni? I'm sorry, pero if you are a servient estate, required gyud ta nga muhatag og road right of way. No need gyud na to. Muhatag og road right of way. Dili pwede nga dili ta muhatag og road right of way, okay? Pero maka demand pud ta og unsa kadaka. Depende pud sa ilang gikinahanglan and sa unsa puy sakto. Like I said, residential man ni, so enough lang for a car to pass. Ikatulong pangutana, pila man gyud ay ang sukod nga dapat namong ihatag nga road right of way sa among silingan kung mamugo sila unsa may among buhaton. Now, like I said, pwede ka mo balibad using that as a reason. So, ang imong angay buhaton will have to be nga mobalibad ka, then they will have to go to court. Dili man na pwede nga pinugos, no? Di man na sila pwede kaguba sa imuhang property, kay ilag yung himo gid sila dalan unless of course there is also a court order. Ug gusto sila mo'y angay mo adto sa korte. Ikaw of course will have to be forced mapugusad gyud ka og pagpakigstorya nila and plea with the court and tell them your side nga lisod man kay di man laking hanlan kay di man sila pwede magnegosyo, di man kinahanglan delivery truck didto kay balay man no? So muna ikaw pa tug katapusang pangutana, gusto na lang nilang palito ng among yuta, dili kumusugot kay gawa sa kami nakauna aning lugara, maayo ang dagan sa akong tindahan dinhi. Kon ang road right of way lang ang among pabayran nila, okay ra ba unsay pamaagi? Of course pwede, no? Pero magsabot mo nga it will be a road right of way, meaning makaagi, it's free for all. Then you can just draft a deed of sale nga ang imuharang kanang gipalit, ilarang gipalit will be the road right of way, meaning ilahan ang agianan. Pero akong suggestion nga mutually, kamo pod makagamit pod mo sa road right of way. Kay unya uroy ganahan pod ka magtukod o gate din ha sa kilid. Unya diha na mo agi sa road right of way, pwede pod mo moagi. So win-win ang situation. You don't have to sell your property. Pwede ra man na nga nakwaan man ka, no? Nakwaan man ka, dapat jud pud kanila i-compensate sa area nga di na nimo magamit tungod kay gihimo ng agianan. Ni give up gud ka for their benefit. So, kinahanglan sad gyud nga i-compensate sad ka. You don't have to sell the property. Pabayad na lang anang sa road right of way nila. Sabot na lang mo kay silingan raman pud mo, di ba? Mas maayo man gyud na good nga kung silingan lang magkasinabot lang. Okay guys, everyone, mga sukintig paminaw, hinaut-unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhiga pun sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.
so sa kaawit. Long and lasting love, not many people find, but those who do, their whole life through, put their heart and soul behind it. Long and lasting love. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Ako si Elvira. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, A Long and Lasting Love. I never thought that someone so beautiful, a long and lasting love, we share for many years. Lasting love, lasting love. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi ka doon? Makining sa kababaeng nga taga Compostela, Cebu. Ang ito matatampo, nagdasangan nga Elvira. Ginoo ko. Ikaw na bahala ni Papa. Ayaw siyang pasagti, maluoy ka. Miss, mangutanang ko kung okay ra ba ka? Pero obvious man nga dili ka okay. Kung unsa man imong problema, kaya na nimo ha? Kaya ra kay na. Salamat ha. Pero ako kay baw kung kaya ba na ako gamawa ako Papa na ako. Kung nagkinahanglan ka og ka istorya, diyan akong number. Yo. Ay gunaw na ha nga risko kay ko. Malawi lang gyud ko magtan-aw nimo. Nakila ka. Salamat. Elvira di ay. Ikaw? Roy. May noon kay okay na yung papa. O, taon. Salamat di ay, Roy, ha? Kanigaan ako pamati tungod mo. Tuon di ay, nagunsa ka dito sa ospital. Kuan, na ako'y giubanan nga amigong nga nagpa-check up. Mao ba? Inig-off na ko sa trabaho. Magkita ta, ha? Librehan ti ka. Mula ka sa kuma. Oh, asa man ka? Di ba day off man ron mo? Oo, pero manglakaw mi ni Roy. Murag nagkalawom na gid na og unsa may naa ninyo ni Roy nakda. Unsa man, uyab mo? Dili mauy. Wa man sad siya manguyab na ako. I love you, Elvira. Oh, Roy. Kay baw ko. Wa pa kahit na magkaila sa usag-usa. Kay ilalang kabuan, sukat na nagkaila ta. Pero enough na para na ako ang pag-ila nimo. Buutan ka, maong na in love ko nimo. May chance ba ko? Ang tinuod. Ganahan sad kaayo ko nimo. Og dili ka lisod mahalon, Roy. Feeling ka rin ako, love na ti ka. Pero, dili pa ko sigurado. Aron masiguro na to, sugta ko. Para magkaila pa kita. Sige, good. Ha? Unsay sige good. Kita na? Ha? Yes!
anniversary. Oh, wow, flowers! Ikaw ha, maodeng gipaari ko nimo ha. Siyempre, kay love kay Tika Elvira. Gusto kong may baw ka na. Bisan pa og maabot ko sa laing kalibutan. Ikaw lang gihapon ang ako malon. Ug salamat ha, nga niabot ka sa akong kinabuhi. Makahilak man sa tanim mo, oy. Ayaw ko na pag-drama di habi. Mahal, nainumdum ka itong una na itong pagkita nga nakila ka. Oh, nga naman. Wa ako makasabot sa kung kaugalingon na itong higayon na. Nasakitan kay ko nga nagtanaw niyo nga nagilak ka. Oh. Ayan to ba ha? Ayan na paghilak. Gusto ko nga kumuhila ka kanang tungod sa kalipay, okay? Unsa ba nang ipanulti ni mo, uy? Dili na ko muhila kung dili ikaw mo ay hinungdan. O kung dili ko nimo pasakitan, dili ko kumuhilak. Ay, dali na. Mga haon na ta, uy. Gutom, rani. Mahal. Nga nung wa man ka mukaon. Wa ka ganahi sa food? Di ba ikaw may nagpili, ana? Gikapoy lang ko. Mao ba? Ay, sige lang. Mamao. Ginoo ko! Roy! I'm sorry, ma, pero wa na magka-survive si Sir Roy. Unsa? Unsay wa na makasurvive, Doc? Patay na siya. Mahal. Wa ko makasabot og ngano. Nganong kalit ka ni Pia. Dili ko mohilak. Dili ko gustong makuol ka. Pero unfair kayo ka, uy. Unfair kayo ka. Dahil sorry kayo. Wa kasultihi sa akong manghod nga may problema siya sa kasing-kasing. Kadong adlaw nga nagkaila mo. Dito siya sa ospital para sa iyang regular check-up. O sukad atong adlaw, nakita na mo nga malipayon kay siya. Mao siguro hinungdan nga nung wa ka niya kaibaw sa iyang sakit. Kaya dili siya gusto nga mag-uol ka. Pero kinsa may dili mag-uol, kuya. Kalit kaayo ang iyong pagkawa. Una-unaan na lang nga malipayon siya. Tungod kay nakaila mo. Kuya. Mahal, 20 na katuig ang nilabay sukad nga nawa ka. Hangtod karon. Mahal paghihapon ka ayo tika. Hello, ma. Asa naman sa Elvira? Naala sa gasmenteryo. Kanyahay lang naguwang daga ka, kaya wa pag ka makamove on na lang namatay na.
Ay, unsa may tuyo ni mo, ma? Paghapit og pala panihapon nato. Ayaw pagdugay diha. Oo, ma. Mupauli na ko. Guba naman sa ning signal light din oy. Bulabang na lang ko. Asa man ko? Salamat kay nimata na ka. Roy? Unsa? Ay, dili, ma'am. Dili. Fernan. Ako si Fernan. Pasaylo ako. Ako mo'y nakadasmag nimo. Diyos ko. Pariha kayo silang nahong ni Roy. Epekto ka di sa akong pagkabangka. Nga si Roy may akong nakita. Magtawag kong doktor. Salamat ha. Kay imong gyud kong gihatod dinhi sa bay. Dili ka angay magpasalamat, ma'am. Obligasyon ko nga atimanon ka kay ako'y nakasa nimo. Kusugay kong nagpadagan gud. Today, ma'am. Niya nga akong calling card. Kung may gikinahanglan ka, tawgi lang ko dayon. Dili na kinahanglan. Kinahanglan gyud, ma'am. O gayo ka bala ka. Kay kung dili ko busy, anhiun di ka pirmi hangtod nga maayo ka na gyud. Lord, ngano man ko? Bisag unsaon akong tan-aw ni Fernan, pareha gid sila naong ni Roy. Lahi lang sila og tingog. Og si Roy medyo dark skin lang. Si Fernan pution. Ay, ipahuway ko na lang ni. Fernan, dili na lagi ko nimo kinahanglang hungitan. Okay naman ko ba? Pwede naman ganig, dili na lang kamo anhi. Wa na kay angin kabalakan ako. Dili ko mahimutang. Kaya ibisan pa man og ma-okay ka na, Elvira. Nagkasa ko nimo. Og pirmi kong gukdun sa kong konsensya. Maong musugot kag sa dili. Kada adlaw ti kang areyon. Sige na lagi nag-arrest si Fernando. Nga okay naman unta ka. Kung manguyab na anak, sungta uy, para maminyo ka na. Ma, amigo rami uy. Nakonsensya lang na siya maong magsigig-ari. Onya ikaw, amigo ragid ka ang imong tanaw niya. Nagabantay ba ako nimo? Na grabe kay ka makatutok niya. Ambot lang bitaw, ma. Kay kung mutanaw ko niya, dili na ko malikayan nga ma-in love. Kay si Roy gyud ang akong pagtanaw niya. Fernan, mutuo ka ba og reincarnation? Ambot ka ha? Depende.
Kaya nga naman. Sa una pa lang akong pagkakita nimo, pareho kayo muugnaong sa tao nga akong gimahal sa una. Pero ambot kung posible ba? Nahibaw ka ba nga sa tibuok kalibutan na ako no, naagid ko no tay mga kaparihas og na? Pero kung feel mo nga ni-reincarnate ang imong kuyab na ko, buot ba ipasabot nga love sa kunimo? Ayaw lang hunahuna nga presko na kay ko, ha? Pero gusto lang kong makailan ni mo, Elvira. May chance ba ko? Ayaw ganay na, ha? Nga presko kay ko. May chance ako. Fernan. Oh, Labaw pa kung gustong makailan nimo. Maong hatagan ti kag chance. yes. A long and lasting love. Not many people their whole life through put their heart and soul. 5 na katuig ang nilabay. Og salamat sa Ginoo nga gihatagan pagid mi og usa ka anak. Og amo ning kinganlan og Roy. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Elvira nga taga Compostela, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, a long and lasting love. I never thought that I would want so beautiful. I never thought I'd see a love. Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Jelly Hata, lubos sa direksyon ni Priscilla. Yeah, for many Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gigapit sa papadaw. Sa inyong nagalain-lain kaagi sa kinabuhi, kinaglibot sa usaga. Yeros lang nining tulumanon, handumanan sa usaga with care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baga ipadasa, handumanan official Facebook page. Handun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyo